Apin aron sa kanunay siya magmatinud-anon sa tawag sa bukasyon sa pagkapare. Ugbusa aron maandam kita nga magasaulog nining Santos nga misa ato karon nga hinulsulan ang atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsoon kay nakalap sa kugdako uyamot sa huna-huna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsoon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga akong Dios. Kaluy-an ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan. Pasaylon sa tong mga sala, dad-on ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Maya sa Dios dito sa langit. Oh,
Magampo kita, santos nga amahan, nagpili ka kang Padre Antonio Sagrado, dili tungod sa iyang pahanungdan, aron mahiusa siya sa walay katapusan nga pagkapari sa imong Kristo, o aron mag-alagad sa imong simbahan. Itugot nga mahimo siya nga maunungon, makanunayon, o maaghok nga magwawali sa Ebanghelyo, o mahimo siya nga matinumanon nga tighatag sa imong mga sakramento. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog sa paglingkod. Ang pagbasa gikan sa basahon ni propeta Isaias. Ang Ginoo miingon, ang Assyria mao ang bunal nga akong gamiton sa pagsilot sa akong gikasuk-an. Ipasulong ko sa Assyria ang nasod nga wala moy lakanako. Mga tawo nga nakapasuko kanako, gisugo ko siya sa pagpanulis o pagyatak-yatak sa katawhan nga daw lapok sa kadalanan. Apan may daotang laraw ang hari sa Assyria. Mauituyo niya ang paglaglag o paghanaw sa daghang kanasuran. Kay miingon man ang hari sa Assyria, ang kusog sa akong kamot
mao'y naghimo niini. Ingon man ang akong kaalam, giilog ko ang mga nasod ug gisakmit ko ang ilang mga katigayunan. Sama sa usa ka turong baka, gilumpag ko ang ilang mga trono ug gipalukapa ko ang naglingkod niini. Nakaplagan ko daw naa sa salag ang bahandi sa katawhan ug ingon sa mga tao nga nanguha sa mga itlog nga gipamiyaan na, gihipos ko ang tibuok kalibutan ug walay kuyabog didto nga mikapakapa o minganga o mipiyak. Apan ang Ginoo miingon, manghampo ba ang wasay nga labaw siya kaysa tawo nga nagamit niini? O magpagarbo ba ang gabas batok sa tawo nga nagamit niini? Ang lipas ba'y mubunal sa nagunit niini? O ang sungkod ba hinoon ang mualsa sa tawo nga nagsungkod niini? Ang Ginoo nga labing gamhanan, magpadalag sakit aron pagsilot sa mga maayog lawas, diha kanila magdilaab kanunay ang kalayo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Patay ang balo ug langyaw, ilang gibuno ang ilong. Among mga walay buot diha sa katawhan, o kamong mga buang ano sa man kamo makakatpon. Mata
dili ba makakita siya nga natudlo sa kanasuran, dili ba mo badlong siya nga naghatag sa mga tao o kahibalo. Pasagad sa iyang kabilin apan ang paghukom maanaw sa buban sa katarong ug ang tanang mga matarong ug kasing-kasing magsunod ni ini. Palihog sa pagtindo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Unya si Jesus miingon, "Oo Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta. Nagapasalamat ako kanimo kay gipadayag mo man ngadto sa mga walay kahibalo, ang imong gililong sa mga maalamon ug sa mga makinaadmanon. Oo Amahan, natuman kini kay maumay imong gusto ug pagbuot."
Ang akong amahan naghatag kanako sa tanang butang. Walay nakaila sa anak gawas sa amahan, ug walay nakaila sa amahan gawas sa anak, ug kadtong mga tawo nga buot sa anak nga makaila sa amahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Mapabilin sa pagtindog. Palihog sa paglingkod. Ayon hapon sa tanan. Hapon. Sa tatlong arsobispo, may hapon. Salamat sa pag-alaw na ako ang mo paambit sa misa. Tagan ang mga butang nga angayan natong hinumdumon. Ug dili ko makapugong sa pagalingon sa pagpasalamat tungod niini. Sa tanang mga tawo, matuuhon din sa itong parokya sa Mount Carmel, ang PBC o mga chapel presidents, GSK niya itong panahuna, 25 katuig na amilabay. Kang Archbishop Jesus Dosado Emeritus, sa gasa sa kinabuhi ngayong ipaambit. Kang Monsignor Emmy Bienes, ngayon nag naghatagan ako encouragement na musulod sa seminaryo. Namingon siya sa kadlaw ni Ana sa among classroom sa high school. Kinsa rong wadtog Cebu, libre, itaas ang kamot. Huwag daghan po ming miisa sa among kamot. Dili dimanday ka to suri-suroy, kundi musulod sa seminaryo. Kang Father Dudong Quaresma, ang Paris Priest kaniadto sa ordination dinhi 1995. Kang Father Frederick Fermin, ang among rektor sa Central Seminary, ug nagrepresenta siya sa mga Dominican Fathers. Kang Monsignor Bernaron, atong panahuna, kami voluntaryo sa pagtabang na itong panahuna dito sa mga kalihukan o lapinagay pagtagbo kang Father Fermin, ang rektor dito sa Dicolog. O adunay nahitabo nga nakasakay gud si Father Frederick o habal-habal, ngayon siya, makasakay ba ko ani? I-translated na. Kay isa siya ka Belgian mo to siya, no? Unya, Dutch, siya ka-Dutch. Wala ganit siya kaila, uun siya habal-habal. Unya, pasakyon siya. Kalo isa Ginoo, may sakay gitpod siya. Og nahatod isa dito siya ang higdaanan. Sa mga kauban ng mga pari, nga itong panahuna, nga may alirong o may suporta. Nga itong panahuna, ang akong kauban nga taga-dinhi, ulilain, parihan ako nawong si Father Edward Tabada, no? Ni ato yung panahon na. Kami po'y nagsuportahan ay sa sag-usa kay sunod man gito kaayo ang ordination. Ako Hulyo, iya Oktobre, no? Na kami rin mag-sharing-sharing, no? Ato yung panahon na. Dahil sa akong mga classmates sa San Carlos Seminary sa Cebu o sa Central Seminary nga may arhing gidinhi aron sa pagtambong sa mga kasulugan. Sa akong mga kinikanan, ani atong hagayon na buhi pa o lako kay ilang kalipay o doon na sila picture na atong panahon na nga ako yung gi-preserve, no? Sa ako ang kwarto. Sa akong mga iksuang lalaki o babae,
nga tungod po sa sitwasyon nato sa COVID karon, ani adinhi, no? Medyo gamay lang kay wala naman ang di man makalarga ang uban, no? Di makaanhi. Salamat kayo. Sa mga paryente o mga higala nga makaranayon nga naa sa kanabitang pagbati nga mutabang o mudawat. Ngayon panahon na doon ay mga religious men and women, salamat po. O sa mga matuuhon, nagikan sa nagkataiya, naglalain yung mga parokya. I thank you as I did before and as I do today. With my ever caring and supportive Father Bishop, Archbishop Martin Humuwad Karong Adlawa. Exactly 25 years ago today, I was ordained a priest here in this beloved parish, Mount Carmel. Thank you for being here to celebrate and thanking God for these 25 years of being a priest. Pero unsa man ang priestly anniversary? Priestly anniversary is easily celebrated when it is about counting years. Mas dali, no? 1, 2, 3, 4, 5, 6, no? When it is about the sacraments administered, pila man kabunyag, pila ka kasal, ano ba? When it is about how many holy masses celebrated, the infirm visited, or a life lived out decently. But there's more to anniversary that meets the eye. Ado na pa'y mas luwong, ado na pa'y mas lapad. I am referring to an interior journey to the self. Dili ang gidaghanon sa tuig, kundi dili ang pagpanaw, paingon sa sulod, sa kasing-kasing. It is an interior journey of the self, asking questions and seeking answers to life's deeper meaning. Questions which are neither rare nor common. Mga pangutana nga common ra or talagsaon. Mga pangutana nga wala manginahanglan og tubag karon dayon. Adunay may mga pangutana nga sama ni ana. Sama niini. Murag ingon ani nga mga pangutana. Have I loved truly? Have I forgave sincerely? Pagpasaylo? Have I prayed regularly? Or am I grateful gaily? Or have I preached courageously? Nga anaak sa nadung nato kanina sa collect sa opening prayer sa misa. Have I carried out priestly duties faithfully, or being obedient unconditionally, or being chaste accordingly, or holy realistically? These are the questions we would like to ask during anniversaries. The most common thing is, how am I doing right now? Karon, no? I think that's the question that would summarize everything. Ang pangutana nga lisod, bisan gani ang pagpangutana lisod ng buhaton, no? Kay kini nagpasabot man o pagpamalandong o paglilit sa kaugalingan. These are the things that are sometimes taken for granted, but thanks to God, they are not forgotten. Anniversaries remind us about the best prize promises that a new priest undertakes on his ordination day. Hindi daw kanang ordinahan ka dayon. Nakakikag mga
plano, mga saad sa imong kaugalingon o sa katawan. Dayon, as the years go by, they become faintly visible. Murag natabunan, no? Natabunan na sila. And put aside as if they were museum pieces. Murag para na lang sa mga museum. Today is one of those days to remember these valuable insights from those years sa milabay ng mga katuigan. Number one, I realize that I am not alone. Wa ko mag-inusara. Sa mga mangit-ngit nga hitabo o sa mga hayag o malipa yon o maguol nga hitabo sa akong kinabuhi, dili ko, wala ko mag-inusara. Adunay daghan kaing mga tao nga anda maminaw, mataba, matag-direksyon. No? Adunay mga kaubang pari nga andang kanunay o tinuray nga may uban. No? Adunay obispo nga andang mutabang, no, sa aning panahuna o muapil sa kasadya sa kinabuhi. That's number one. I am not alone. Number two, ora et labora. Balanse sa kinabuhi, sa trabaho, sa ministry, sa pagapari, o pag-ampo, pag-inusara, o pagpamalandong. Ang balanse nga gikinahanglan tungod kay ingon ana man ang pagpanaw, ang tikang sa duha ka tiil, ora, pag-ampo, labora, trabaho. That's number two. Number three, little things mean a lot. That's number three, na? Little things mean a lot. Si San Agustin mingon, little thing is a little thing. But to be faithful in little thing is a big thing. That's simple siya pagkasulti, pero lawong ang iyang pasabot, to kay, masaya yung mga nandoy tagdag ko ng mga butang. Labi na gigumbatan on pata, no? Sa pagkapari. Muna yung mahitabo, muna yung mahitabo. O na, dahil kong gagmay, labyan lang. Kay dili man mo tatak sa kasing-kasing sa una-una. Ang tungod tingali po kay ang dagko magod kay dili malimtan, no? Dali nato madumduman. Pero matod pa ni San Agustin, maukin siya ang makapahatag o kanang dako nga kahulugan sa pagpanaw sa kinabuhi kung kita muli-li sa mga gagmay hitabo ni ini. O dili sa pagpangandoy sa dagko nga mga butang, kung dili mahimo nga makanunayon sa gagmay nga mga butang. To be faithful in little things. That's number three. Number four, God loves me as He does for all of us. Ang Diyos na higugma kus Ginoo, pinangga ko, sama nga kamo pinangga usab sa Ginoo. Umauna nga makadumdum ko nga He strengthens me. He calls me. He sends me. And He tests me, but He forgives me. Sorry. Today, as always, 25 years ago, I am always grateful, always trusting, always renewed, ever faithful, with God's help.
Thank you very much for your prayers. Palihog sa pagtindog. Dadyo nato ngadto sa tuong may gugmaong amahan ang mga panginahanglan sa simbahan o sa kalibutan. Masaligon kita nga inabagan sa pagpangama sa mahal nga Birhen Maria, ang Birhen sa Carmel. Dunggo ng atong mga pag-ampo. Sa matag pag-ampo, ang tubag atong awiton. Kaparian, makapadayag ato sa katawhan sa makaluluwas nga pulong sa Ginoo, pinaagi sa pagpakita o mga maayong buhat ngadto sa parokyano o sa kinayahan. Magampo kita sa Ginoo. Congressman dinhi sa distrito 1 ug 2 magbuhat og mga balaod nga nagasustinar sa katawhan kinaiyahan karon og sa umaabot. Magampo kita sa Ginoo. Malipayong mubarog sa ilang pagtuo ug malipayong mualagad sa ilang isig katawo bisan diya sa ilang mga yano mga buhat sa kaayo. Magampo kita sa Ginoo. Kawani sa gobyerno, labi na kanila nga nangita og kayuhan sa COVID-19 nga sila masaligon sa gahom sa Dios, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Magampo kita sa Ginoo. Father Tony, alang sa ika-25 katuig pagkapari. Aron siya mulahutay sa pagpangalagad sa katawhan sa Diyos. Magampo kita sa Ginoo. Hilom atong iampo ang atong tagsa-tagsa ka-intensyon. Amahan nga anaa sa langit, mapasalamaton kami tungod sa imong mahigugmaong laraw alang kanamo. Ang inahan ni Jesus, pinagi sa Espiritu Santo, magpadayag unta sa iyang anak nga rikanamo, ug nga si Jesus, maghatod kanamo sa pag-ila sa inahanong pag-amuman ni Maria alang kanamo. Kiniamong
imong gipangayo sa ngalan sa imong anak si Jesucristo among Ginoo hangtod sa kahangturan. Palihog sa paglingkod. So
palihog sa pagtindog. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ang ako gangin yung sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo kining sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig pagimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa ang kapuslanan ug tibok niyang santo. Alang sa kausbawan sa among pag-alagad, nagahalad kami kanimo Ginoo sa sakripisyo sa pagdaig. Aron makatuman ang imong alagad si Padre Antonio Sagrado sa pagpangalagad niya tong imong gihatag kanako bisan dili takos. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa ninyo. Kasing-kasing salamat kita sa iyong ang Diyos Santos nga Amahan Diyos nga tunhay o makagagahom sa tanan angay o matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo nay o sa among Ginoo kay siya putli nga bulak gikan sa gamot nagtawag nga bulaha mga limpyo o kasingkas isayang kinabuhi tudlo sa kaulay nga walay makatupong siya kanunay nga mipili sa pagtuman sa imong santos nga kabubuon o pagkahimong masinugtanon tungod kanamo hangtod sa kamatayon mibuot siya paghalad nga nakanimo sa iyang kaugalingong nga gasa sa hingpit nga katamis siya nagsantos sa tanan dinhi aron pag-alagad og nagsaad nga makakaplag sila sa bahandi diya sa langit og busa uban sa mga anghel og mga nagaawit kami sa diya sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, gayud ikaw, Ginoo, ang tuboran sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mitikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mga kong lawas nga itugyan alang kaninyo.
sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayon nga muatubang o mualagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma. Uba ni Francisco, among Papa, ni Martin, among Arsobispo, ug sa tanang mga inordinahan. Hinumdumi sa among mga igsuon ngayon ng amate, malauman nga mabanhaw sila sa tanang ng amate diha sa imong kaluoy. Sa sinantanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluyi kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Diyos, uban ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostoles, usunod na mga santos na nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amoy ko nga daigon o gamit ko himayaon, pinagi ni Yesu Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Itudluan kita ni Jesus. Palihog sa pagtindog. Itudluan kita ni Jesus sa patawad sa Dios nga atong Amahan ug busa mangahas kita sa pag-ingon. Oh,
kami kanimo Ginoo nga imong luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasama, nang nagapaabot kami sa laumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunubos. Ginoong Kristo nagingon ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw og tan-awa ang among pagkamakasala sa imong simbahan og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga nagapuyog nagahari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo kanunay manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ipakita ta ang timaan sa pag-inig suunay. Congratulations. Kini ang kordero sa Dios sa ang tipis. O mag-amping ka alang sa kinabuhing dayon. Alang sa kahanay sa pagkalawat, palihog sa paghulat sa mga altar server, nga mo'y mugiya ka ninyo at isil ka mo mutindog, kinialang pag-maintain sa ato ang social distancing. Thank you.
Magampo kita. O Ginoo, alang sa himaya sa imong ngalan, sa tinuig nga kasumaran, nugdan sa pagkapari ni Padre Antonio Sagrado, nagasaulog kami nga malipayon sa misteryo sa pagtuo aron sa tinuray magahalad siya sa iyang kinabuhi diya sa mga misteryo nga gibuhat din ni sa imong altar. Kini among gipangayo
pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pag-ampo kang San Miguel Arcangel, San Miguel Arcangel, tabangi kami sa panggubatan, panalipdi kami batok sa mga panlimbong o pagsulay sa yawa. Mapausanon kaming nagahangyo kanimo, o prinsipe sa mga kasundalohan sa langit, na pinagi sa gahong sa Diyos, imong banlo sa impyerno sa Satanas, o bansayan daotang mga espiritu na naglibot-libot sa kalibutan, aron pagpukan sa among mga alag. Amen. Palihog manlingkod. Mayong hapon kanatong tanan. Atong kinasingkasing nga pagpasalamat sa nagpaluyo sa ato ang misa karon, pagpasalamat ni Father Tony sa iya ang ika-25 katuig nga anibersaryo sa iyang pagkapari. Mao ang Paris Pastoral Council dinhi sa atong parokya. Akong gihangyo ang Paris Pastoral Council sa pagtindog. Ang PPC. Atong pagpakan ang PPC uban sa ato ang presidente si Mr. Vincent Larano. Mga pagpasalamat usab alang sa atong mga bisita. Ako silang gihangyo sa pagtindog. Ang mga bisita nato nga gikan sa parokya sa Pangabuan. Akong gihangyo ang mga taga Pangabuan uban sa ilaang PPC moderator. Og ang mga bisita nato nga gikan sa parokya sa San Lorenzo. Akong gihangyo ang taga San Lorenzo sa pagtindog. Og labaw sa tanan ang pamilya ni Father Tony. Akong gihangyo ang pamilya ni Father Tony sa pagtindog. Daghan kayong salamat sa inyo ang pag-apil nining atong kasaulogan karon. Tiwason ni Father Tony og pasalamat unya. Apan sa dili pa, akong tawgon ang PPC moderator sa parokya sa Pangabuan alang sa paghatag og plaque of appreciation. Atong pagpakan ang atong PPC moderator sa Pangabuan. Salamat kayo, Brad. Among pagtahod sa ato ang halangdon nga arsobispo, Archbishop Martin Humawad, uba ni Monsignor Boy Naron, og sa tanang kaparian nga nadinhi, og kanatong tanan, maing hapon, kanatong tanan. Sa atong hibaluan nga ika-25 katuig na karon ni Father Tony, sa iyang 25 katuig daghan na og katilingban nga iyang gikalambigitan, apan sa mo ang parokya, duha pa lamang siya katuig. Mao na mga parokyano, duha pa kabulan lamang si Father Tony. Ug mao po ni sakto o kanang labing nindot nga higayon nga kami, mao pasalamat sa mga parokyano sa Berhen sa Carmen, sa inyohang walay pagpugong o sa inyohang kanang mahinatagon kayo nga pagtugot nga si Father Tony mangalaga dito sa among parokya, dito sa Berhen sa Caloy sa Pangabuan. Salamat kayo mga parokyano sa Berhen sa Carmen. Ug tungod niya na, bisan sa duha ka bulan pa lang ni Father Tony, among nabati ang kadasig diha sa pagpangalagad. Ug tungod kay nadasig man mi, dili pud mi kapugong sa pagpasalamat ni Father Tony, mao nga mohatag mi aning plaka, plaque of recognition. So Archdiocese of Osamis, Birhen sa Caloy Parish, Pangabuan, Tanggob City, award this plaque of recognition to Reverend Father Antonio A. Sagrado, Parish Priest, sa iyang 25 years of spiritual service as a priest, for his untiring effort and wholehearted dedication to service as Parish Priest, Spiritual Director to the parishioners of Birhen sa Caloy Parish, which brought to nourish to our spiritual life and deepen our relationship with God. Our day, this 15th day of July in the year of the Lord 2020, at Our Lady of Mount Carmel Parish, Baliang Awamisamis, Occidental Philippines. Pinirmahan, Elvin Paunilian, PPC Moderator, o Gitulia A. Caparoso Finance Committee in charge. Ang hangyoon si Father Tony.
mayon hapon na po. Din ako mahilak ha, niya ba si mag-uulapon mo. Kaya usually ko ganang mahilak, aron na siya mahuman ba. Eh, di naman ko kay Balog, saan ang paghuman? So, ako ay lagi-ilak. Tinalipay kay ko sa inyong presensya o sa inyong pag-ampo, no? Niya, dili man na yun o kanabitong karon lang, kanunay, sabo sa nalipay ko o ang akong kasing-kasing na puno, nagikaayo sa kalipay mo nang mihilak o gamay. No? So, pasalamatan na to ang daghang mga tao. Labi na giyod po ang katong sana, adunay dako po nga na, sana natampo o guman pa. Pero, di man na ito ma-mention ang tanan. No? So, ato pasalamatan ang mga kari nga rin kauban. Ang tibuok, ang tanan kabarian, napasalamat ko. Pero labi na giyod ito nga niya dinihi. Si atong usahon na lang o guman unya ka ng pakpak, no? Nanaw na ito si Father Lem Naval nga naordinahan po dinhi at taga dinhi po, no? Dayon, pasalamatan na ito si Monsieur Boynaron sa sugod pagyod, no? Iyan siya kong gisuportaan kita bangan. O niya kay kanang makanunayon nga pagpasalamat po niya kay makanunayon mo niya pagtabang. Kang Father Edward Tabada, ato ang kauban po din eh, sa itong ang parokya. Kang Father Mario Magkanam, salamat kay Father Marwan. Ay buko na parispis po na ito din eh. Dayan kang Father Elias Taboko, kang Father si Kuan, Father Jenny Villamor, nga na yung parispis po din eh na ito no, sa itong parokya. Dayan si Father Cody o si Reverendo Elmo, salamat kayo. Dayon, dako kang pasalamat kang Father Edgar, yun, no? Kay wala agad siya nagpanuko, no? Sa pag-sabot. Labi na itong panahon sa COVID, nga nag-initial nga istorya, mahitungin ining mga butanga sa celebration, sa silver anniversary. In fact, may ingon pa po dahil ito siya nga, ato dito, kay taga dito ko ka, no? Ano yan, yan po. Dahil supportahan po dahil ni Father Ray o sa tanan nga mga sakop ni Father Ray, no? Muna nga, kanunay gitay na siya, no? Busa, dagang king salamat sa choir, sa ato ang mga lay minister at mga servers. Ilabi na gayon sa PPC. Now, ang akubunda kong po salamat nga ito kang Archbishop Martin. Ako nakita mo gusto pa Bishop Martin nga nabang dali ka kay duulon, no? Dali kay istoryahon. Kaya yun, siya yun, makanunayon nga magsulti kung siya maayong buhaton sa usa ka pari. O dito, nindot kayo ba nga anabi tayo magmaymay, no? Mag-iya, mag-abay. Bishop, salamat kayo. O niya, wagit siya magpanuko nga mag-serve. Iya ang ihatang yung service diri karon sa misa sa pag-celebrate ni akong silver anniversary. Daghang kaing salamat, Bishop. Kana itong tanahan, daghan kaing salamat. Na itaga-uroketa tuod, nga naapin. But, kinigod sila, murag, kanabi itong utungha lang galit, no? Ato pong pasalamat. Patindugon, ang atong taga-uroketa. Tindugon na tunin sila. Si, ang atong konsihal o ang atong treasurer sa city o yung mga makauban. Muna nga, mawala po na dahil sila kay treasurer good o konsihal, no? Delikado kayo sa dalan, no? Simba ko lang, wala yung... Usa po, basta dahan kayo, no? Sa Dixdidi, salamat o sa itong choir nga nag-practice gin sila isang bulan. Usa na kaanig, drop usa kasi mana lang ilang practice, delikado kayo. So, salamat kayo, sir, o nga mga kaupan na ito din, ha? Wala naman din yan, eh. So, mayong hapon o dahan salamat. Sama sa PPC President sa Pangabuan, di po ko magpapugong ng musulti po gamay. Sa pagkatinood, na namalandong ko, samtang naminaw ko sa yang wali, niya naghisgot siya ba sa anibersaryo, ang ako yung mahando mao nga ang anibersaryo, mo'y usa kapaghandom sa kagahapon nga puno sa pasalamat.
Unya tungod kay puno sa pasalamat, usahay ang atong pagpasalamat ato yun nga balikan ang kagahapon. Unya sa diha nga kita mobalik sa kagahapon, kita pod iya pong gihisgutan sa iyang wali nga ang anibersaryo dili paghandom kun pila imong nabunyagan, pila ang imong misa nga nahimo, pila ang patay nga imong namisahan, kundili mao ang pagbalik sa kaugalingon. Unya mangutana kun laom na ba ang pagpakiglambigit sa Ginoo. Manindot nga realization ngang anibersaryo di ay sa pagkapari dili multiplication kundili introspection din ikaw usar gyud ang imong pangutan-on sa imong kaugalingon. Laom na ba ang imong pagkiglambigit sa Ginoo kay mauman ka na ang pagtubag nimo sa tawag sa Ginoo. Kami mupadayon sa among pagpanaw, unya among handumon ang imong humili nga manindot kaayo bisan wala mahuman. Ako siyang giingnan, murag kulang pamanto isa din ako kalitok. Ingko mao gyud na ang tao nga puno sa pasalamat, murag dili na gyud maka-describe pa sa uban nga igsusulti. Ang punto mao nga sa imong pagpasalamat, imog yung balikan, imong kaugalingon, huwag ikaw mangutana kung laong na bagyod ang akong pakiglambigit sa Ginoo. Kaya atong tawag, kitang tanan, gitawag man ta, aron mamahimo nga usa kasimbahan din kita nahimong usa ka balaan nga simbahan. Muna nga, regardless whether you are a priest or a bishop, ang importante mao nga kitang tanan, simbahan, mamahimo gayud nga balaan tungod kay namalandong sa kaugalingon, dili ang gidaghanon sa katuigan, kundili ang laom nga pakiglambigit sa Ginoo, din atong gibalaan ang matag takna tungod kay ang tawag mauman nga mamahimo kitang balaan. Padayon sa imong panaw, Father Tony, dinhi sa imong pagkapari, unya kami usab maningkamot sa amo nga pagpanaw, aron kitang tanan may usa nga balaan tungod kay ang tawag sa tanan mauman to become holy, aron kitang tanan mamahimo nga balaan. Thank you for your anniversary and thank you for more anniversaries to come. Mabuhay ang lungsod sa Balyangaw na pinagayod si Father Tony Sagrado. Salamat sa Ginoo. Palihok sa pagtindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan. Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dad-a ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Atong daigo ng Ginoo, mingaw man.